Gisilutan hinung kong nanay guys. Di kay darakos kuan likod sa kaadlaw bantay kong binlad. Kay sige like kog sinamok. Nga mula ko like gusto kog mula ko ba. Ato like kuskuan. Gusto kong mula na ng Lantay Hills. Nananghid lagi kong ngamad tulad kong karong adlaw kay labong init. Di man pud musugod og karong asa. Kaya sa karong tukaran ko mahadlok man. Nja, di alam po ko bulakaw. Dara lamang ko magbantas binat tibok adlaw, balang maitim ug samot mo ko naong ug kuan. Aliwas. Hi guys! Good morning! Ako na po rin si Reverse. Bago po lang mas ang naong, parehog lawan po kong subscribe. Nja, i-click po ng bagtingan lagi at kalimut. Kaya rong kakita mo sang sunod ng mga videos. Nja, parehog lawan po kong share o ganahan mo. Like po. Arong makakwarta ang tang po ginagmay. Nja, salamat sa mga tao nga sige tigtaraw sa pahinumdum. Sa ang video. Aradon salamat taga adon ninyo. Taga sang tabang na. Ka palit taga tugulo nagkuan. Wakwak. Karang nay Wakwak ano? karsitin. Bino guys karong adlaw pag October 16 magbuhat na pud ming kuy-kuy og humay. Kay kuan man des ni agi dugo-dugo na pud. Nja daha may ning baylo na mag humay na tong panahon na nja. Ismadug gali kay gahapon kay giilisa nami. Jadi parang kita tengah kay agiilis usaman kasako. Zaman ang kita tengah ni kuy-kuy og hakot. Amang mabuwad tengah ragsako kay ug man po nagabang kay usara mga agamang trapal. Magkaras ako kay aron uga. Mao sila man makalugaw mi. Lami ba sining lugaw mo ning inganing bagong inani nga humay. Kani inganing nga bagong inani lami ni lugawon haut-haut. Lami nga ba paresag buwad. Nga na sa una maglugaw mi basta bagong magpagaling. Ay humot na lang bagong pinagaling zid. Sa magkaraw sa ko guys. Tanaw mo magkaraw kung saan. Magkaraw sa ko guys. Si Kuy rang power sa cellphone kay wala mo ko'y tripod kaya nakimpang man. Order pa kong lain. Ako pari abot ang order. Bahilot ka nagkiamang ka. Ipahilot. Nakimpang ang tripod. Di na siya mutulid. Bahilot. Ipahilot ng kunong Kuy. Kimpang man ka. Ipahilot laman. Ya guys, mau nih karaw. Kani karang ni pisara mo garang klinik dali. Nay. Mo garang klinik dali na karang ni pisa. Buwan na mataglay ang trapal. Ni, may tangan. Huwag ka maglagas na magtuod ta. Pero, hindi ko sa magkaraw ko eh. Ikaw maglagas ng kakaraw. Katas naman. May kutas. Mau po nga na pag pamahaw. Kutas datsan. Di mo adat. Insa na. Di mo adat lagi. Mara de kag simo-simo. Kaya batasan. Abit ako nang simo-simo. Ungitag suwa. Naman yung karawos kamot. Karawa. Agap din kay. Masig mahimo ng wakwak. At sabi ang bilahan. Tabuni. Apil. Halaka. Zara na, mau na ni. Mau gana ni siya. Uy, kaparedan to. Haman. Baga-baga pa. Mau naong ni kuy baga. Na akong baga. Guys, kasabay mo muging nga magbuwad. Umay. Mag-tracer, mag-abis. Nag-tracer. Tertel, kibaw ka, di. Ay, bo. Dito pala mas basa. Awag ka nang naibangin. Okay. Kuya, wala ba natin? Kaya di mabantasan mo. Lukso. Uy, yan. Pag nga nagnas ko, inigbalhin ni mas laing kuan.
Lain linya nga ba sa kanya nagkuhan ni mo dito man tagbangan man. Dito tas kuhan din nakapatukad. Ato na mas bangin. Kan sa na. Wow. Naa. Sa na. Uy. Suyoy. Nasapig ang lid. Yan sa pig. Narasip. Bako na. Gara na. Managkaraw guys. Na. Sunod adlaw mo iling mapagaling nga. Excited ako sa lugaw. Unsa karon? Aw naman naman kong karaw. Huli ko na rin makalakaw. Ara na ko isa nagbantay ko sa mga manok. So! Dali ako'y! So! Huli balok ko ni mga manok ka. So! Na! Hindi ko na makalaag. Magbantay na ko rin binlad. Di ba kadlaw na isa maninay. Yung man na ka nang silutan na So! Makayaw man siguro na manok ba? Kay, sige manok tok. Imbis araw ng kagamay ilabag sa naginuton. Sakto ro na. So! Di gisilutan hinong kong nanay guys. Di kay dara kuskuan likod sa kaadlaw bantay kog binlad. Kay sige like kog sinamok. Nga mula ko like gusto kog mulakaw ba? Ato like kuskuan. Gusto kong mula na ng Lantay Hills. Nza. Nananghid lagi kong ngamad tulad kong karong adlaw kay labong init. Di man pero masugot og karong asa. Kaya sa kunong tukaran ko mahadlok man. Nza, di na pagkubulakaw. Dara lamang ko magbantas binat tibok adlaw, balang maitim samot mo ko naong uguan. Aliwas. Kaya mga manok lipot sa mukan sa. To lagi. Maihaw din na haron. Bahala kasi tag-isa diha. So. Limbarok ko na mga manok ka. Di aga pabantay ko na res binlad, ara na ko magbantay. Kay wala lagi. Sa mukan di siguro ni kalaag. Nga korang asa. Makalaag ko nas turami ang kauban. Unsa si programa karon ka busy naman. Di pwede kung uban ko. Magaban ko pero ilan ako na tong ipaghudod sa motor. Tuktan lang ko itong PC ipaghudod. Di magsilbi, maon na lagi, di magsilbi nga maglaga ko rang sa. Itigdas na nagtatay ganiha, nalanghid ko. Nila ka mas programa ganiha. Nza. Basi dito sila makaulik, ato sila sa maribuhok, sa igsuon. Nza. Isa pa kong tagaag koan. Allowance. Ano kayo matumoy? Nza, ingan ko nga. Mula aglagi ko. Nza. Mo na guys, karong adlaw dara ra ko bindar bantay. Ay tibok adlaw kun ko daring sanay ka na lagi mga manok. Silutan ko. Balik! Kisilutan ko lagi kay lagan. Gusto man sa kong mulaag. Daghanap ko giplanuha ato Garcia. Atos Gindulman. Nza. Ning ko nga wato lagi ko nay ning ko musuway ko ako ra sa mulaag nay. Kanang nay, asa la gud mo kagalang gingna kay naman si Ginoo di ko pasagdan. Di ko sugot. Samok rig. Pagbaza. Ingna lamang ko pagbaza tiri adtong laag. Pasensya laman mo guys ang mga background nga ingani. Nakasagbutan na, napay binlad. Kay naram ko res bay sige libot. Bawon sabi sa atukos atep. Sa kakot atep siguro magbulit ko sa lang nay. Kuan na buslot. Bitaw pasensya gad atukos atep putong-tong. Kay basig kasag datog signal ba? Signal ko. Kay malagi mahimo res bay lain. Kay magtanang ta pagbuwak. Unsa? Ag mga tagkaba po do na may mga tagkaba puro man mga lata. Unsa? Mao to guys, salamat sa pagtanaw. Saan di pa man ko makalaglag, di pa makakitag mga lami ang view. Di makitaan dara res bay jud, puul na pud.
Na. Tapos likod sa among bahay. Gabantay lang ko sa binla, dari. Kaya among humay ko no, mahurot ko ng rigkaos manok. Kuhaan ko kung nanay, bunawan ko. Pag mahurot ko rin sa manok ng binlad, bunawan kong nanay na. Patay ko dani. Wala yung matazan. Puli-puli vitamin kuy-kuy. Kaya na ba ko hipos sa taas po. Ang mga nuog na ito ng kalanrakas. Ako itong hiposun. Ang mga panty, nangawa na. Ako itong pangitag hato katulong. Mo nang karon ang kasabot si kuy-kuy. Si Sasa sala may mubantay daning binlad kay. Ato lang ko sa taas. Mangita ko, mamili ko sa mga nuog. Kaya kasagul na to. Nangawa na gabang mga panty. Manong mga itigas para may sige na mag-away. Kanang glakaw kaya agang panty hara to nangawa naman. Kaya kasagul na lagi. Kaya wala na hipos. Nanda, karon koy. What? Asa ning ikuan mo? Turnover ning ang kuan. Trabaho. Pagdali sa ning binad kaya sa kosta mamili ko sa mga nuog. Nanda magkita-kita ra pataan sa guys ug asa ko na ni katunong. Balag ara ko kuan kalabangan ba ug asa. Kaya di mo ko katos laing lugar kanang nay. Mubiyahe nga na. Kaya maitag mo stop si nanay. Kay, wala kay kauban, harig sila tukaran ko ba, magkirig ko sa gianan. Aw, das Aliana, maadyo! Salamat tay, dahil ning upir. Si Aliana, das ko nung bantay niya. Kaya ha, putan, ning upir siya. Isa ko nung bantay, binlag ka na day. Kaya sabad to sa ko guys. Kaya ato sa kus mga naug lagi, humili ko. Atong paadyon to mga sinina, nagkalanrakas na. Bye-bye! Salamat sa pagtanaw. Love you all. Bye-bye, Koy. Bye-bye. Bye-bye, Day. Bye-bye. Ina, love you, pod. Bye-bye. Love you, pod. Love you, pod. Ina, bye-bye. Love you. Bye-bye. I love you. Bye-bye. Love you sa inyong tanan. Bye-bye. Ito na ko.